Hello guys, good morning. Nindot kay tan-awon ang kabuntagon guys nga musubang ang adlaw nga naay panganod ginagmay. Nindot kay ang panahon nga mingaw kaayo, presko ang hangin. Ganahan jud ka mag-standby diri ah. Linaw kayo ang Agusan River. Tana inani pod kalinaw ang mga hunahuna sa mga tao guys no nga play problema ba, relax ra kayo ang pangutok. Kanang dili bitaw sila stress aron ma-relax pod ang ilang utok panagsa. Oh, nice view kay guys. Okay kay siya no. Presko kay hangin diri ah. Manang mas nindot yun istambayan ang kining area nga mga mingaw, bugnaw ang hangin, presko nga imong mahanggap nga makaayo sa imong lawas. Manang guys, mag-relax ra kita. Okay guys, daghang salamat.